Ana lang In 10 kilometers, keep right at Shimizu Junction onto Toei Expressway toward Tokyo. Right mo daw. Doon tayo yung nanay ay GoPro ba? No? Pwede mo ka puro kuwan ba? Puro biyahe yung mga channel ba? Oh. Ayay ka niya. Okay naman na yun nanay ano? Kaysa maglabad-labad pa tayo. Asal kayo, magkuhan pa ka kami kung mag-vlog mode ka. Oo. Kaning kalas o oras. Oo. Oo. Wala, tara mo ang putsi. Turo ay, ako, nabuga gini ano? Taas kayo ba? Nalipat kami doon ko Ang putsi daw. Yan. Nasa clouds tapit. Turo. Basta na snow nga kuhan. Oo. Ako ning i-upload sa kuhan ako ha, sa YouTube, okay ra? YouTube. Dere, kanang mga kuhan ba? yung saba ninyo. Matangtang man eh, pwede man ako tangtangon. Oo, i-mute. Tangtangon man ako ning kaning sounds nga. Taasa sa mga budje, mao na sa kao na to. Grabe. Paminaw na ko, isa ka semana imong bunog diha wa. Pamaol. Depende. Sa kuwan. Take the interchange on the left. Break kung sa to. Bintang sa man. Tapit sa wala. Ay, uy, may street lagi ya. Ano na? In 2 kilometers, keep right at Shimizu Mas Junction mayo onto street. Toei Oh. Expressway toward Tokyo. Mas mayo street ay guro ya. Pareha naman din eh. Oh, parehar mo resulta. Mag-abot ra man gyud Straight tungod. lang? Oh. So nilin ako magkuhan. Oh, mas hasol kung muliko pa ta. Mulayo na siya. Okay. Ibuhan kinila iya. Oh, kana lang iya. Pero okay lang. Diyan lang ka. Ay lang i-iris na yun. Mo reroute ra man ni no. In 800 meters, take the interchange on the left. Hindi pang ibuhan ba? Iya right. Wala ginagsulti. Wala Tokyo naman iya. Si Mission Tokyo. Sa
meters. Continue straight. Kaya nag-abot sa unahan mo gud. Mag-abot rin ako siya mo sa daan. Oo na, street na ko. Oh. Street na ko. Oh. Adi, mahatag man kada masayog kami at sayog tagsulod dito. Oh. Na ako din na speakers. Oh. Nakaano sa kunya group din ani. Oh, mao ni siya ni Bali na no. Bali na ito pagkapareho na para Stop sa din. ayaw. Batik kayo. Wala may kuhan. Oh, dai. Ngani rin ngani. Kini pagmananin tayo na ni Nana sa nila ni Puji. Kutsi na sa Habog na mong geng. Taas mo gud siya nga bukid. Kailangan dyan mag-stage siya before. 1 week before mag-kuhan. Si Perry. Kasi ka Ligro, giday. Mag-abot na mo diri. Pag katong suod na mo diri sa Japan. Kani po diri gyapon mi ni agi. Gikan mi sa Tochigi. Oo. Hindi yung kaya Route 1. Mao magini no? Oo, hindi dito sige. Tapos Tokyo. Oo. Di makauras ang biyahe ng mga to eh. Okay na, sige. Kay nakatrabaho mo ko sa una sa Ibaraki. Oh. Sige, unahan pa kami sa Ibaraki sa Mito. Oh. Asa mo na bis na ka? Dili sa tong lugar ay. Tochigi nga. Tugs man to yung alam tong training center na mo. Iwan to chiki yan, no? Layo ay. Ayaw kayo naman. Ang biyahe lagi na mo. 5 ka oras ug tunga. Tapos ni hapit pa dun sa agency sa Tokyo. Kadzot. Dapat mo yan yung dito yan. Sa to chiki. Sa Utsunomiya. Utsunomiya. Underwater si Ocean Park. Ocean Park. Na ay kanang murag tinais manok na kalsada. Bukid. Oo. Tagan mag tourist destination na sa Tochigi, di ba? Nawala ng Fuji lagi. Wala pa man na. Sunod ko matagtanin niya. Long Natapunan, no? Ano siya? Sangal. Ang ilang highway mo kay kung mayroon ka sa kalsada or lanes. Pero kuwan. Ay kamay dako. Kuan na two lanes biya. Kilingan mo. Lagi no? Bird sa tuwa mo. Sorry. Pag iba mo naman ang tawag na ikiran ka rin no? Mas daw kasi kung sila na yung pinapagod ko rin. Oo, kay katao nila na may sasakyan na. Nakuha ka na Sa pamilya Pinas wala kanya Puji. Sa Pinas ba nag-drive na ka dito? Sa Pinas pa lang. Sa taxi jeep. Ah, Pero niligay ko kapag mamatay sa kina sa Pilipinas sa una. pero at least nagkuha na ka nag-drive. Manila. Drive in Manila. Pero hindi niya kung Oh, dili ba nice kayo. Kasi ko lang road trip ba nila. Pero dagat na rin. Mas nindot you know anong sayo ka maka-experience of driving ba. Oo, okay. Ay, train lang. Nakadrive sa po. Bus. Kapay. Ah, Pero mga anak ko gihapit na drive in Pilipinas kaya. What? ari ka maluya sa traffic no. Traffic. Pagit na snow ya. Turang Mount Fuji ay katapunan man. Ako na lagi. Kadalang sara na siya buhat ako mayo. May masay mo.
scammer, klaro kay na siya. Oo, klaro, pero pero dito na kasadula na di man mo mamapit. Na di mo kung sa kuan. Baka kay kanang ako niya sa kapon. Natungaan ang kapon, di na naisuroyan na niya. Mag-red pa. Na iski area na hindi mo mapil kay ang mapil mo dito puro lasang man. Mao Inanaw, kakawayan. puro kahuyan. Oo. Ya kung nana pa kung nana ka sa duol niya, Wala, puro dili makaingon ka, mura man dili buntod no. Dili gibuto. Sapa lang dito. Sama-sapa dili na na. Dagat daw. Diyan mo nung tato tanong pasti na. Dagat na. Di pa utak mas nindot to ng wala yan eh. Kamao na juga mo drive. Terus bata ko mga 20s ala. Tapos na Wala wala na drive ka. Pero ang experience nimo lahi ra juga yun no. Lahi. Ang kapanay mo ako anak pero enjoy mo sa drive. Ako na niya drive ko eh. Kinalan ka bala ang panang sa kanang condition mo ba? Oh. Eh basi kung sabay ka sa tama sa ubanan na mainit ang ulo mo drive. Ah, mga lagi nag So, So, nakaayos. pero hindi mo matakbo dili kay aksidente wala din na siya. kalitra no. Kalita na siya. Nagapalo. Mission Vega, pagkaan din kasi Sa samot na sa Pilipinas no nga daghan kay reckless nga Ah. driver. Tarong kay ka nag-drive pero wala ka palo nga. Naaday na putlag brake sa imong likod. Di ba ko ang kasagaran mga disgrasya kani mga dili mo sunod sa rules. Imbis na i-limit sa tuwa bitaw imbis sa sinta rin limit ang nagat nag 100 na. Lusod kayo. Sakyanan sa tuwa. Oo nya. Muryo-muryo pa to ang kuhan di. Kaya check up mga sakyanan. So,